guys, mga ikopra guys sa diri sa akong suon sa highway. Yan ang ipakuha. Sorry, sikwa dayo ay kababaw. Ano yung oprahan diri guys. Ay, babaw. Sikwa. Ayan, gamay na yung kukuha. Oo. Basic po sa kabuok. Usalit ko oy. Usalit ko oh. Ayan. Ha? Botong? Tara guys, among kuha guys. Thank you for watching guys.